sa makausapa may buntag sa tanan. Karon ang ikasiyam nga adlaw sa atong pagsaulog sa misa de Gallo ug sa atong pagpangandam. Kinsa may nakakumpleto niya dire pataas day? Naamoy ganti pero dito sa Ginoo ninyo pangayon. Salamat kayo nga daghan punta nga nakakumpleto. Mga igsoon, inaot nga maninguha ta sa sunod nga misa de Gallo nga kita makakumpleto gayud kung kita nahigugma sa Dios. Usa angay kita nga magpasalamat kanunay sa Dios kay iyatang gihatagan og maayo nga panglawas. Mga igsoon, tungod sa gugma sa atong Ginoong Dios dinhi kanato, nakabaton kita kaluwasan. Gipadala at iyang bugtong anak nganhi kanato aron sa pagtubos sa tanan natong mga sala. Ug unsa man ang atong respan niini mga igsoon. Hinaot ta nga sama kini sa usa kanang ma-inlove ta. Kung kita ma-inlove sa usa ka babae, dili kita mahimutang bisag usa na lang kaadlaw nga dili nato makita ang atong hinigugma. Bisag ulan o bagyo, muadto kita para atong makita ang atong hinigugma. Mao usab unta kana mga igsoon ang atong paghigugma sa Dios. Bisan mag-ulan o magbagyo, musimba gyud ta kay nahigugma ta sa Dios, di ba mga igsoon? Kung kita nahigugma sa Dios, bisan unsa pa na nga mga kakulian, unsa pa na mga babag sa atong pagsimba, musimba gyud ta kay nahigugma ta sa Dios. Mga igsoon, tungod sa dako nga gugma sa Dios dinhi kanato, gihatag niya ang bugtong anak aron kita maluwas. Maghisgot ko karon mga igsoon sa gugma. Sumpay ni kang bisyap tong Domingo. Mga igsoon, ang kalibutan nag-ingon nga love is blind. Buta daw ang gugma. Usa mga igsoon, daghan ang nabiktima niini. Kay love is blind daw. Bisag nakita nila nga ang ilang gihigugma na ay bana, may patol gyapon sila. Bisag naay asawa, may patol gyapon sila tungod sa love is blind. Buta daw ang gugma. Sa mga igsoon, daghan ang pamilya nga nabungkag tungod sa love is blind. Nabungkag tungod sa love is blind. Nakakita lang gwapa, nabalhin na ang paghigugma ito sa isa. Usa, dili ka kining love is blind mga igsoon. Apan, mga igsoon, diha sa Dios dili buta ang gugma. Ato kanang makita sa unang Korinto kapitulo 13 magasugod sa versikulo 4 ngadto sa city. Saon mga igsoon. Kay ang gugma sa Ginoo dili buta. Makakita tas unsa ang mga dili maayo. Ang kapitulo 4 nagaingon diri, ang gugma mapailobon ug maluluyon, dili masinahon di o tigpaghambog. Ang gugma dili mapetason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon ug matinumanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailobon, mutuo, mulaom,
ug mulahutay gayud. Mao ni ang giingon sa Biblia mga igsoon nga wala diri giingon nga ang gugma buta. Ato ra ng mga para makalikay ta sa mga pagbadlong sa atong mga lideres ug sa atong mga ginikanan. Usa mga anak, na ako'y tip sa inyo. Kining gugma nga blind, love is blind. Kasagara din daghan ang mapakyas gyud mga igsoon. Kay kining mga batanon kung badlongon sa ilang mga ginikanan nga ayaw na nga lalaki kay bugoy walay trabaho ug siya buboy pagyud. Dili mo patuo kay nabiktima lagi sa love is blind. Dili nila makita nga dili ay maayo ang binuhatan sa usa ka ilang uyab nga ilang gihigugma tungod sa love is blind. So nagmagahig ulo, nagtuman sa iya o nagdugay na minyo. Pag-abot sa nakaanak nagduha, kay lagi tambay ug walay trabaho, nag-away ang pamilya. Tapos gibunog ang asawa. Tapos pag nabunog, naigo ang mata ug dili na makakita. Mao kana ang resulta sa love is blind. Dili na makakita kay nasumbagan ni Manny Pacquiao ug nihubag ang mata. Sa mga anak, kung badlungon kamo sa inyong mga ginikanan o sa mga lideres sa simbahan, pagpatuo gayud kamo kay nagaingon diri sa Episo Kapitulo 6, versikulo 2 ngadto sa 3, ang unang sugo nga adunay saad mao kini: tahura ang imong amahan ug inahan, ug kini nga saad aron mabulahan ka ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga anak, kung gusto mong mutaas ang inyong kinabuhi, tahura ang inyong amahan o inahan. Pero dili, kung gusto mo, di mo makaabot og 30, hala, ayaw tahura ang inyong amahan o inahan. Kay, klaro kayo din saad sa Ginoo. Nga, kung tumano na to ang sugo sa atong amahan, atong tahuron ang atong amahan o inahan, makabaton kita mataas nga kinabuhi. Kung dili na to tahuron ang atong mga amahan o ginahan, then ang atong kinabuhi mubo pas kay sa unsa pa diha nga mga pulong sa mga anak. Ikaw dili magpatuo sa imong mga ginikanan, labi na sa mga batanon nga gidid-an sa paglakaw og gabi. Pugos gyud og layas mo ambak og bintana aron lang makalakaw. Pag abot sa panahon nga naburos kay nagtuman sa iyang kaugalingon, diha na dayon miingon nga victims of love. Nabiktima sa buta nga gugma, naburos, nahimong inahan o amahan, nahimong inatay na. Kay walay amahan ang iyang anak. Kay siguro siya kay balog kinsay nagilabot kaniya kay kasi nakatulog. Kini pangutan o kinsay amahan nini. Wa lagi ko kabalo dikot kinsa na mo na kanoy dakong diferensya. Busa angay kita nga
tuman o maminaw sa atong mga ginikanan kay ang ilang mga pahimangno kanato makaayo kana kay na si mama mura magwa ka agi niya sa una. Mao gani nga gipahimangnuan mo kay sila nakaagi na ni ana nga mga pagsulay sa ilang kinabuhi sa sila batan-on pa. Usa walay ginikanan nga mag sultig di maayo sa ilang anak. Walay ginikanan nga gusto nilang ilang anak nga mapahimtaw pawak sa kadautan. Gusto sa mga amahan o inahan nga makabaton kamo kinabuhi nga madagayaon aron sa pag-alagad sa Ginoo sa tibok ninyong kinabuhi. Kinahanglan nga ato yung matngunan kanunay nga ang gugma sa Dios andam kanunay sa pagtabang kanato ang iyang gugma lapad ug ang iyang gugma malungtaron ug ang iyang gugma dili kita niya pakaulawan ni biyaan kung kita magsunod sa kabubuton sa Dios. Amin ba mo mga son? So, sa ayaw mo hunong sa pahimangno sa inyong mga anak kay alang na kini sa ilang kaayuhan. Puhon kung sila mga minyo na o makabaton o pamilya, sila usab magbaton o kahadlok diha sa atong Ginoo. Kung kita nahigugma sa Ginoo, din walay rason nga dili ta mangalagad kaniya kay siya naghatag kanato sa tanan nga niya kanato atong kinabuhi gikan sa Ginoo. Usa angay lang ta magpasalamat kaniya sa tanan natong nadawat mga panalangin kay ang Dios dili gyud mobiya o magpasagad kanato. Mao natong ebanghelyo palihog manindo.